So may adlaw ug padayon na usab kita sa atong pagtuon. Ug diya kita karon sa tema may tungod sa pinamilyang pagbinakuray. Na nganong guys kung kita niini kay importante kaayo para nga ang matag usa mga igsuon diya sa pagtuo. Nga kung naay maliga sa pagpakasala o makasala ba kaha kung makaabot sa kadautan na pinaagi sa pinamilyang pagbinakuray na makabalik siya sa pagsunod diya sa Ginoo. Musa mao karon ang atong gahisgutan apan sa dili pa isgutan nato ang pipila ka punto nga atong gisgutan sa miagi nga semana. Mga igsoon, sulod sa pila na ka mga episode, atong gitun-an ang may tungod sa mga kalidad, mga gabuhatong, mga batasan ug mga hiya sa maayong alagad ni Kristo Jesus. Ug daghan ang atong gipanagisgutan ug daghan ang nahimo nga mga panalangin sa matag usa kanato ang paghisgot may tungod niini nga mga butang. Ug dugang pa nahibaw-an nato nga ang maayong alagad kasaligan sa pagtudlo sa maayong pagtulun-an ug dili gapasulod og mga heresiya diha sa iglesia. Iya lugang gabantayan nga naay makasulod nga mga pagtulun-an nga sukwahi usayop nga doktrina nga dili gani mabasa diha sa Biblia ug maoy maayo nga ikinaiya ug kinabuhi sa alagad. Gipananglitan gani ni Pablo ang mga heresiya nga gitudlo sa uban nga nagdili sa pagminyo ug nagdili sa ubang mga pagkaon. Ug giprangkan niya nga kining mga tudlo gikan man sa mga demonyo nga gapahisalaag ra sa mga tawo diha sa insakto nga pagtuo. Musa mga igsuon, siguro nga naa kitay makita sa atong komunidad, sa atong mga barangay nga naagid ni nga mga grupo nga gatudlo may tungod niini nga mga pagtulun-an nga sayop gid kaayo kung mao'y ipabarog diha sa iglesia. No sabot nato pag-ayo pinaagi sa atong mga pagtuon nga kining tanan nga mga pagtulun-an gikan mismo sa mga demonyo. Ang maayong alagad kugihan sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kung dili lang kay gatuon kung dili iya pagkining kinabuhi. Kay ngano kung dili siya magtuuna, dili man niya matudluan sa pulong sa Dios ang mga karnero nga gipiyal kaniya. Usa kinahanglan nga ang alagad mahimo kang maayo nga alagad kung imong batasanon ang pagtuuna sa pulong sa Dios kay maoy usa ug dako nga bahin para nga makatudlo kita sa mga karnero nga pirmi ga pangayo ug mga bag-o ug mga giya pagtulun-an gikan sa pulong sa Dios. Ang maayong alagad dili ga paminaw sa mga bakak ug sa mga sugilanon nga galibot-libot sa kalibutan apan ga paningkamot hinuon nga mahimong Dios nun. Moy maayo gihapon nga ikinaiya sa alagad nga kung naa siya mabati, kung naa siya matagbo nga mga bakak nga mga pagtulun-an o mga sugilanon nga murag mauray kahimta nga gatuyok-tuyok sa kalibutan, iyang gasantaon. Ug dili niya kay pabarog diya siyang kinabuhi. Dinuon gapaningkamot siya nga mahimong Dios nun sa matag adlaw. Gabansayon sa maayong alagad ang iyang kaugalingon sa pagsanta sa mga hugaw ug sa mga bastos aron dili mahugawan ang iyang hunahuna. Mauray iyang ipaabot sa iyang hunahuna ang mga maayo. Katong mga dautan ug katong mga bastos gasantaon niya. Sama sa atong panahon karon, nakaabot na ang internet ug pinaagi niini daghan ang mahimo nga pwede nimo makita nga makadaot sa imong hunahuna. Pila lang katuplok sa imong cellphone, sa imong computer, bisan diin ka kung mo'y imong tumong. Ug gani bisan kung makakita lang ka sa social media, usahay mag-advertise sila. Ug kini kung dili nimo masanta sa imong hunahuna, makadaot man kini. Ug mahimo nga makadaot sa imong pagsunod diha sa Ginoo. Usa mga igsuon, ikaw nga alagad, bansaya ang imong hunahuna sa mga butang nga maayo, pinaagi sa imong madungog ug pinaagi sa imong makita. Uban sa pagkinabuhi nga Dios nun. Pagkinabuhi nga Dios nun. Kay ngano? Kay ang Dios nun nga pagkinabuhi,
Kung Dios nun kita, mas muuswag ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, dili sa pag-angkon sa mga butang, dili nga mahimo kita nga mga adunahan, nga mao'y gahisgutan nga muuswag, dili. Kung dili muuswag kita kay makalikay kita sa mga daghang mga katalagman nga posible mao'y resulta sa mga dautan nga binuhatan. Ug dugang pagantihan pa kita sa sunod natong kinabuhi nga mao ang didto sa langit. Usa mga igsuon, dako ang ginansya sa pagka-Diosnon. Dako gid kaayo ang ginansya niini. O makita nimo sa kahimtang sa inadlaw-adlaw kung mulikay ka niini ug bansayon nimo ang pagtuo diya sa Ginoo ug pagkinabuhi niini, daghan nga mahimo nga makapanalangin kanimo kay makalikay ka lagi sa daghan nga mga problema. Ang maayong alagad kinahanglan niya kusog ang tingog sa iyang kinabuhi. Kay ngano? Kay dili paminawon ang iyang gaitudlo kung dili kini makita sa iyang kinabuhi. Usa kinahanglan nga makita ug kusog ang iyang tingog sa iyang kinabuhi. Kusog ang tingog sa iyang kinabuhi. Ang maayong alagad gahaguay man ug gasugakuron usab niya ang mga pag-antos ug dili siya moatras hangtod sa pagkuha kaniya ni Hesus. Hangtod sa panahon nga mobalik si Hesus. Sa tibuok niyang kinabuhi galahutay siya ug bisan kun luya siya gapadayon ra gihapon kay gaisakripisyo niya ang iyang kinabuhi alang kang Hesus. Mo'y gabuhaton niya. Dili lugar niya gapansinon ang mga butang nga makadaot sa iya sa pagsunod kang Hesus kung dili galahutay bisan pa sa daghan nga mga pagsulay. Ang maayong alagad nga kinabuhi ingon nga panag-ingnan diha sa sinultihan, diha sa paggawi, diha sa gugma ug sa pagtuo ug sa kaputli. Ug mao kini ang atong gisgutan sa miagi nato nga pagtuon nga si Timoteo gidasig ni Pablo nga mahimo unta siya nga panag-ignan, mahimo siya nga panalangin o panag-ignan sa daghan, nga pinaagi sa iyang pagsulti, sa iyang paggawi o pagkinabuhi diha sulod sa gawas o iglesia, ang iyang gugma, ang iyang pagtuog kaputli, maoy mahimo nga panag-ignan sa daghan. Mahimo si Timoteo nga modelo sa mga tumutuo. Mga igsoon, mao kini ang pipila ka mga punto isip balikon sa atong gisgutan sa miaging semana. Na para sa atong tema karon, isip pasiuna. Sa atong gatun-an karon, hinumduman sa nato ang nahitabo sa diyang mituo kita kang Hesus ug naluwas. Sa atong pagkaluwas, nahimulag kita gikan kang Satanas ug nahibalik kita ngadto sa Dios ug gipamimbro kita sa Dios sa iya mismong pamilya. Mao'y kahimtang nato sa atong pagpakatuo ug pagkaluwas. Gipasulod kita sa gingharian ni Hesus. Busa nahimo natong hari si Hesus tungod kay sakop kita sa iyang gingharian. Gaingon ang pulong sa Dios nga si Hesus ang punuan ug kita ang mga sanga. Ug gapangunod kita tungod sa gahom nga gaipaagi ni Hesus kanato. Sama sa mabasa nato diya sa 1 kapitulo 15 bersikulo 1 hangtod sa 5. Mga igsoon kung atong sabton pag-ayo tungod sa atong pagtuo, nahimo kita nga pamilya sa Dios. Ug dayon nakasulod kita sa gingharian ni Hesus ug si Hesus mismo ang nahimo natong hari. Ug dayon si Hesus mao ang punuan ug kita mao ang sanga ug pinaagi sa punuan, makapamunga kita tungod sa punuan nga mao si Hesus. Kita nga iglesia, janganlan og templo sa Dios, kay gapuyo ang Dios dinhi sa atong mga lawas, ug tinukod kita sa pundasyon sa mga tudlo ug mga pagtulunan sa mga propeta ug sa mga apostolis. Atong mabasa diya sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 20 ang may tungod niini nga kahimtang. Mga igsoon, kita ang lawas ni Hesus ug si Hesus ang atong ulo. Ug kada usa kanato giasaynan ni Hesus og trabaho nga pangpamilya. Si Hesus ang atong agalon ug ang atong ulo ug ang atong magbubuot sama sa gihisgutan diya sa daghan nga mga bersikulo nga makita nato diya sa putnot. Mga karniro kita
ug aduna kitay mga pangulo o mga magbalantay sa matag usa nato ka iglesia. Ug si Hesus mismo ang atong pangulong magbalantay. Si Hesus man, kung atong masabot pag-ayo ang kada iglesia naay mga magbalantay nga gi-assign sa Dios sa kada iglesia nga mao ang mga karniro, pero labaw sa tanan si Hesus man ang atong pangulong magbalantay nga atong makita ug mabasa diya sa daghan nga mga supporting verses diya sa atong footnote. Mga tinubos kita, ngano kay gipalit kita ni Hesus sa iyang dugo. Sa una mga bihag kita, apan karon mga gawas nun kita ug mga tinubos ug mga pinalit sa mahal nga presyo. Dili man nakuha kita ni Hesus sa sayon lang nga paagi. Nahimo kita nga naiya pinaagi sa kaugalingon niyang dugo. Nagpaantos para sa matag usa kanato. Mao kini ang atong mga kahimtang sa atong pagpakatuo ug naluwas kita ug nangapanalaginan sa daghan nga mga panalangin niya kung atong sabton pag-ayo dili gani nato matugkad tungod sa kamabahandianon ug kamahal nga iyang gihatag dinhi kanato. Gikan niining tanan nga dalaygong nahitabo sa dihang mituo kita kang Hesus ug naluwas. Isguta nato karon ang atong pagkapamilya sa Dios. Ang atong pagkapamilya kay sakop kita sa pamilya sa Dios. Nahimo kita nga membro sa iyang gingharian ug si Hesus mao ang atong hari ug siya mao ang atong punuan. Siya ang atong ulo ug kita ang mga lawas kay gitubos kita niya. Hangtod sa kahangturan, dili nato mabulag ang atong pamilya diya kang Kristo. Mao kini ang kahimtang nga ang tanan nga mga tumutuo, ang tanan nga mga naluwas, ang tanan nga membro sa pamilya ni Kristo dili man nato mabulag hangtod sa kahangturan sa panahon nga kuhaon ta ni Hesus. Sa unahan, ang uban natong kalibutanong mga pamilya mabiyaan nato ug mao kini ang lisod ug sakit nga pamalandungon. Kadtong mga wala maluwas kanila, mabiyaan nato sa unahan nga panahon. Apan ang atong pamilya diha kang Kristo dili nato kanusa mabulag ug makag-uban-uban kita hangtod sa kahangturan. Kung atong mabasa diha sa Episo kapitulo 1 bersikulo 5 dayon sa Hebreo kapitulo 2 bersikulo 11, mao kini ang kahimtang. Mabiyaan nato sila kadtong atong mga membro sa pamilya sa kalibutanon nga wala mga tuo. Pero ang mga nakatuo, bisan kung dili nato sila pamilya dinhi sa kalibutan, sila ang mauban-uban nato tungod kay sakop sila sa pamilya sa Dios. Sa atong kalibutanong mga pamilya, dili ba usahay na ay mga problema? Ug usahay kinahanglan mag-istorya ang mga membro sa pamilya mahitungod sa ilang problema aron masulbad. Mo'y gabuhaton. Gabuhaton nimo, gabuhaton nako. Ug usahay naay buhaton sa membro sa pamilya nga dili maayo ug kinahanglan nga badlungon sa iyang pamilya. Maoy kasagaran, kahimtang sa matag usa nato ka mga pamilya. Usahay nga badlungon sa mga amahan ug sa mga inahan ang ilang mga anak kung gasupak sila sa ilang mga kagustuhan ug gatuman sa kun-unsa ang para sa ila maayo pero para sa ginikanan supak di ay. Usahay gabadlungon ang mga anak kung mulaag panahon sa kagabion nga sobra limit sa para sa ilaha pero naghinubra ubasin gibawalan nimo nga dili mo adto didto pero muadto kinahanglan nga badlungon. Usahay kinahanglan silutan ang mga anak kung dili sila mutuo sa ilang mga ginikanan mo'y kahimtang nga gabuhaton. Usahay naay problema sa mga magtiayon nga kinahanglang sulbaron para nga ang pamilya makaglinig una og makapadayon sa kun-unsa ang maayong nga gabuhaton uban sa gugma. Mao kini ang gabuhaton sa kalibutanon nga mga pamilya. Bisan ang atong langitnong mga pamilya nga mao ang iglesia, gaagi man usab og mga problema. Ug usahay naa kitay mga igsuon nga kinahanglang badlungon
O kining pagbadlo nga gakahitabo usahay diha sa iglesia gatawgon natog pinamilyang pagbinakuray. Pinamilyang pagbinakuray. Kinahanglan nga gabinakuray kita para nga makatindog na usab ug makabalik sa pagsunod diha kang Hesus ang atong igsuon. Sa pulong sa Ginoo naay mga tudlo kung unsay kinahanglanon buhaton kung naay membro sa atong pamilya diha kang Kristo nga makasala. Ug kini ang atong topic nga atong gatun-an karong adlaw para nga makabalo kita kung unsa ang mga ang-ang nga gabuhaton para sa pagpabalik sa atong igsuon sa pagsunod kang Hesus. Baliko nato sa pagbasa ang Mateo kapitulo 18 bersikulo 15 hangtod sa 17 kay ato kining gihisgutan sa miagi nato nga mga episode. Atong balikon para mapresko sa atong hunahuna kini nga bersikulo nga gihatag o gisulti ni Hesus sa panahon nga dinhi pa siya sa kalibutan. Bersikulo 15, kung ang imong igsuon makasala batok kanimo, lakaw, sultihi siya sa iyang sayop, tali kanimo o kaniya lamang. Sa ato pa, kung atong maksusi dinhi sa atong gibasa nga bersikulo, kung naay igsuon nga nakasupak sa imo o nakasala mismo sa imuha, gisulti dinhi nga adtua siya, lakaw adto sa iya og sultihi siya sa kun unsa ang iyang sayop nga nahimo diha kanimo. Nga kamulang duha, sikreto nga paagi, dili sa ginahi ug dili sa pagpakaulaw kaniya kun dili sa sikreto nga pag-adto sa iya ug makaingon ka nga igsuon naa kay nabuhat nga sala sa kuha basin wala nimo mabantay ug siguro nga sa hinay-hinay nga paagi basin andam siya sa pagpaminaw kanimo ug basin gani musulti pud siya kun unsay nahitabo nganong nahitabo na moy punto sa bersikulo dinhi nga kamulang duha. Kung maminaw siya kanimo nadani nimo siya sa ato pa nakabalik ang inyong maayong relasyon ug makabalik mong duha sa pagsunod sa Ginoo nga naay gugma. Bersikulo 16, apan kung dili siya maminaw kanimo, pananglitan, kung dili gid siya maminaw sa imong gisulti diya kaniya, pagdala og usa o duha ka tawo uban kanimo. Aron niya pinaagi sa pagpamatuod sa duha o tulo ka saksi, malig-on ang matag pulong. Pananglitan lugar kung dili maminaw ug dili mutuo nga kamulang duha, sa ato papangita ug makatabang nga saksi nga duha nga sa inyong panagsulti mahimo nga ang tanan ninyong pagahisgutan malig-on kay naay mahimo nga makapamatuod ug dili mahimo nga bias lang ang tanan nimo nga gihisgutan. Mao ang ikaduha nga gitudlo dinhi sa Mateo bersikulo 17, kung magdumili siya sa pagpaminaw kanila gikan adtong duha nga imong gikuyog, isugilon ngadto sa iglesia ug kun dili gihapon siya maminaw bisan pa sa iglesia, isipa siya nga usa ka hintil ug tigpaningil ug buhis. Sa ato pa maoy giprangka ni Hesus diya sa iyang mga tinun-an. Kung dili siya maminaw kanila, kinahanglan nga isugilon ngadto sa iglesia. Basin didto makapangayog pasaylo ug makasugid sa kun unsa ang sala nga iyang nahimo. Pero kung dili gid siya mudawat niini ug dili siya maminaw, kinahanglan nga disiplinahon sa iglesia ug gani gihisgutan dinhi nga ipakasusama siya sa hintil ug tigpaningil ug buhis. Hangtod sa panahon nga dili siya magpabakod, kinahanglan niya mao'y kahimtang niya. Sa ato pa atong hisgutan kini nga bersikulo, kung naay igsuon nga makasala batok kanimo o kung naay igsuon nga mahulog ngadto sa pagpakasala, lakaw adtua siya, ikaw nga nakabalo o nasalaan. Og sultihi siya sa iyang sayop nga kamurang duha, sa tumong nga imo unta siyang mabakod. Dili nimo tumong nga pakaulawan siya o kasab-an, kundili imong bakuron aron makabalik sa paglakaw sa kahayag. Maoy tumong nimo nganong atuan nimo siya para nga mahimo nga ang
imong sakit sa kasing-kasing nga para sa imo sayop gid siya, kung nadaot ang inyong relasyon, mahimo nga makauli kini ug makasunod mo balik tanan sa Ginoo ug ang imong igsuon nga nakasala na makabalik sa paglakaw diha sa kahayag. Ayaw dapati ang imong igsuon kung makasala batok kanimo ug ayaw singkahi. Hinuon pangamuyui siya uban sa kalumo aron imo siyang mabakod. Dili tuyo nga samot siya iduot sa iyang sala nga gibuhat, tuyo nga tabangan siya pagpabarog. Mo'y kahimtang ug mo'y tumong sa pinamilyang pagbinakuray. Sultihi siya sa iyang sala nga kamurang duha, ubasin mahimong ubanon nimo ang imong asawa. Ubana kung lisod kanimo ang pag-inusara. Mahimo man para nga maayo ang inyong panag-istorya. Ampingi pag-ayo ang atong igsuon nga nakasala, samtang gasultihan nimo may tungod sa iyang sala. Sa ato panaa kay paghunahuna ug pagbati nga dili lugar siya madaot kung dili madawat niya ang imong gasultihon sa malumo nga kasing-kasing tungod kay malumo man sad ka nga nakaadto kaniya. Hinaot niya pinaagi sa imong pagpakig-istorya kaniya, mabalik ang maayo ninyong pagtinagdanay ug makabalik usab ang imong igsuon sa paglakaw diha sa kahayag. Apan kung dili mo tuo kanimo ang atong igsuon nga nakasala, adtui pag-usab nga naa kay mga kauban nga makatabang kanimo sa paghimatngon kaniya nga basin duha o tulo nga mahimo nga mga saksi. O kung dili gihapon magpabakod ang atong igsuon, kinahanglan nga isumbong ngadto sa mga pangulo sa iglesia ug basin gani ipaatubang sa iglesia. Mao kini ang mahitabo, sunod-sunod nga mga ang-ang. Kung seryoso ang iyang sala ug dili mo tuo sa himatngon sa tibok iglesia kaniya, kinahanglan nga ipapahawa siya gikan sa iglesia ug dili magpakilabot ang mga membro sa iglesia kaniya. Mo'y mahitabo, unta masabot nato kini nga kahimtang ug unta buhaton nato kini sa matag iglesia nga mo'y atong gadalon. Kita nga mga alagad, kita nga mga piniyalan, mao kini ang number 1 nga paagi aron mabakod ang igsuon nga gapatipon og sala. Mga igsuon palihog buhatag gayud ninyo kini nga tudlo sa atong Ginoo. Kung atong atuan ang igsuon nga nakasala, kasagara, ato ragayng mabakod, ug malipay gani nga gitabangan. Mo'y tumong nato sa Mateo nga atong gihisgutan. Dili lugar sa sige pagdisiplina nga siguro aya nato madtuan ang atong igsuon sa pagtuo kung sobra na nga sala nga dili na maayom-ayom o dili na matabang. Pero sa paghisgot nato sa Mateo ganina, maayo kaayo. Nga kung naatay makita, kung naatay mabalitaan, nga igsuon, nga mauni ang iyang giagian. O gitudlo gani dinhi ang kada usa nga igsuon, maoy buhaton. Dugang pa, basahon nato ang Galacia Kapitulo 6, versikulo 1, hangtod sa 2, ug kini nga pulong sa Ginoo pakasusama ra ang iyang tumong sa Mateo nga atong gibasa ganina. Mga igsuon, kung ang usa ka tawo maligas ngadto sa kalapasan, pananglitan, kung makasala o maligas ug mahiadto sa kalapasan, kamong mga espirituhanon, kita nga mga igsuon diya sa pagtuo, kinahanglan nga mupahiuli kaniya uban sa espiritu sa kalumo. Sa ato panaatay kasing-kasing nga malumuhon sa pag-adto kaniya o sa pagtabang kaniya sa pagpahiuli diya sa paglakaw diya sa kahayag. O uban nga pahimangno, pagmatngon sa imong kaugalingon basin og matintal ka usab. Mao kini ang gitudlo ni Pablo sa pagsulat niya sa Galacia. Kung pananglitan mo adto ka sa igsuon nga nakasala, bantay ang imong kaugalingon sa pag-adto kaniya kay basin ang imong kaugalingon madani usab niya sa iyang sala. Ug matintal ka,
Versikulo 2, pagyayungay kamo sa mga kabugat sa usa ug usa, ug sa ingon ni ana matuman ninyo ang balaod ni Kristo. Maayo nga bersikulo, di ba? Pagyayungay kita, susama sa problema sa imong igsuon, sa pag-adto kaniya, pagtabang kaniya, sama ra nga ang iyang problema nahimo nga nahagkap tungod kay naa ka. O tungod usab ni ini, gihisgutan nga matuman nato ang balaod ni Kristo. O gihisgutan diya sa Juan, ang may tungod sa balaod ni Kristo nga mao ang paghinigugmaay. Maghinigugmaay ang usa sa usa, kita nga mga membro sa pamilya sa Dios. Timan mga igsuon nga kun mo pahiuli kita sa igsuon nga naligas ngadto sa kalapasan, kinahanglan inubanan sa espiritu sa kalumo. Importante kini. Ayaw pag-adto kaniya uban sa maukmanon niya kasing-kasing nga gakaminusan nimo ang imong igsuon. Ipasabot ang atong igsuon nga parehas mong duha. Ug bisan ikaw dali ka usab makasala. Ug basin sa unahan siya hinuoy makabakod kanimo kung ikaw mahulog ngadto sa sala. Busa kinahanglan nga magtinabangay kita. Kung naay makasala nga igsuon sa tumong nga ato siyang matabangan ug mabakod, mga igsuon sama kita sa watsa sa pasyente sa ospital nga gatinabangay aron maayo ang atong kahimtang sa pagsunod kang Ginoong Hesus. Mabinantayon kita sa atong igsuon, dili lugar kay himuon nato nga libakon o himuon nga isyu sa matag makaadto ta sa atong silingan mo'y atong tima. Dili man, mabinantayon kita para nga dili ang usa sa usa mahimo nga makapahilayo diya sa Dios ug makapahulay sa pagsunod diya sa kahayag. Ang tumong para mabakod ug makaabot kita sa finishing line nga galahutay sa tanan nga mga kahimtang dinhi sa kalibutan. Pinamilyang pagbinakuray kining atong gitun-an. Ug kung magbinakuray kita, matuman nato ang sugo ni Kristo sa Juan Kapitulo 13, versikulo 34 hangtod sa 35, nga mao ang paghinigugmaay. Ug gani gihisgutan pa dinhi nga kung gahigugma kamo, sama ra nga nakaila kamo ang Hesus, pero kung wala kamo higugma, wala kamo makaila kang Hesus. Pinaagi sa atong paghinigugmaay, may bawaan sa tanang mga tao nga mga sumusunod kita kang Kristo. Kay si Kristo gugma. Gisugo kita ni Kristo sa pag-atiman sa mga sala sa iglesia kay kinahanglanon kaayo ang atong pag-atimanay. Kung pasagdan ang igsuon nga naligas ngadto sa sala, basin dili siya mabakod ug madaot pag-ayo ang iyang kinabuhi. Mas maayo kung atimanon gyud nato ang atong mga igsuon nga nakasala aron dili mudako ang ilang sala ug mintras sayo pa maatiman na. Mga igsuon katungdanan kini sa matag usa ka nato nga membro sa pamilya ni Hesus, dili lang pangulo, dili lang alagad kun dili kitang tanan nga sakop sa pamilya ni Hesus, kinahanglan mag-inatimanay kita ug magbinakuray kita. Dili kita igo lang maglibaka may tungod sa atong igsuon nga nakasala. Nga sama sa akong gisgutan ganina nga mahimo nga tima. Sa kung makaadto ka sa imong silingan, hisgutan na usab ug siya ra maoy uluhan sa inyong tima. Dili hinuon nato siya mabakod kung dili napakaulawan nato. Ang atong punto, mabakod nato ang atong igsuon. Kung atong hunahon pag-ayo ang kahimtang ni Timoteo dito sa Episo, daghan ang naabot niya nga mga problema ug mga sala sa iglesia. Ug sama sa daot nga balay, dako kaayo ang kinahanglanon sa iglesia Episo sa pagrenobit. Kinahanglan lugar nga ayuhon ang nahugno kay gairenobit ang balay. Susama lugar ang atong makita nga pananglitan. Sama sa abugon ang mga ilaga. Kay siguro nga kini gipuy-an sa daghan nga mga ilaga, siligan ang mga abog, ilabay ang mga basura ug pintalan pagayid para nga maayo. Kini nga guys guta nato pagrenobit sa mga kasing-kasing ang atong punto, dili ang pagrenobit sa balay.
Ug sama sa gibuhat ni Pablo kaniadto nga gasaka sa kabalayan sa Episo aron sa pagdasig sa mga igsuon sa paglakaw uban kang Hesus, karon iya na kining gipasa nga trabaho kang Timoteo. Ug nakahisgot na kita mahitungod sa uban niya mga problema ug mga sala sa Iglesia Episo sa 1 Timoteo kapitulo 1 hangtod sa kapitulo 4 nga ato nang gipanagisgutan sa pipila ka mga pagtuon. Ug dinhi sa 1 Timoteo kapitulo 5 gitudloan ni Pablo si Timoteo kung unsaon niya pagtambag ug pagkoreksyon ang mga igsuon nga nakasala. Kaysa atong membro sa pamilya o diha sa iglesia, adunay lain-lain nga mga pangidaron ug lain-lain nga kahimtang. Busa dinhi sa 1 Timoteo kapitulo 5, giinstruksyonan ni Pablo nga inani ang paggawi niini nga mga igsuon. Nahibalo kita nga giingnan ni Pablo si Timoteo nga kinahanglan isugo ug itudlo niya nga dili mahimo nga naay manudlo sa mga pagtulun-an nga dili gikan sa Dios. Ang kinahanglan usab nga badlungon ni Timoteo ang ubang mga babae aron dili sila manudlo o mangulo diha sa iglesia. Ang mga igsuon nga mga babae kinahanglan tudluan mahitungod sa ilang pagpamiste diha sa iglesia. Mao kini ang gusto ipaabot ni Pablo ug itudlo ni Timoteo. Naay mga byuda usab nga membro sa Iglesia Episo nga gapamugos unta sa pagpaayuda sa iglesia ug maabot nato kini sa atong mga pagtuon sa pipila na lang ka mga episode. Ug nahimo gani kini nga problema siguro busa naghatag si Pablo og mga patakaran mahitungod niini nga Timoteo maunay buhata. Basta daghan ang mga tugon ni Pablo kang Timoteo mahitungod sa kinahanglan niyang ipanudlo sa mga igsuon diha sa Episo. Dinhi sa 1 Timoteo kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 2 nga atong basahon karon gitudloan ni Pablo si Timoteo kung unsaon niya pagtambag ug pagkoreksyon sa mga lalaking gulang, sa mga batan-ong lalaki, sa mga babaeng gulang ug sa mga batan-ong babae. Mao kini ang atong gahisgutan karon kung pananglitan moabot sila sa sala o kasaypanan kung unsaon sila sa paagi sa pagbakod kanila. Unsaon niya sila pagtagad nga para makapakita niya ang iyang gugma ug mabakod sila ug makabalik sa paglakaw diha sa kahayag. Basahon nato kini diha sa 1 Timoteo kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 2. Ayaw kasabi ang lalaking gulang kung dili tambagi siya ingon nga amahan. Timoteo, matud pa ni Pablo, pananglitan adunay lalaking gulang nga maliga sa sala, isipon nimo nga sama sa imong amahan. Nindot tunaw-naon, di ba? Ug kung inani ang buhaton ni Timoteo, mabati gid pag-ayo sa lalaking gulang ang gugma ni Timoteo para kaniya ug basin maayo kaayo kini nga kahimtang ug mabalik niya sa pagsunod diha kang Hesus uban sa malumo nga kasing-kasing. Dugang pa, ang mga batan-ong lalaki ingon nga mga igsuon, mo'y tambag ni Pablo kung mudasig ka diya sa mga lalaki o batan-ong lalaki, isipa nga imong igsuon. Membro kita sa pamilya, ug mo'y imong pagtagad, mo'y imong pagtanaw sa mga lalaking batan-on nga sama sa imong igsuon. Maayo kay nga kahimtang. Ug diya sa bersikulo 2, ang mga babaeng gulang ingon nga mga inahan. Sa ato pa mga igsoon, ganina gisgutan nato ang lalaking gulang, isipon nga amahan, kung diha sa babaeng gulang, kung pananglitan, mutambag ikaw, mudasig ikaw, Timoteo hunahunaa, ug ipakasusama, isipa nga imong inahan. Ug ang mga batan-ong babae, ingon nga mga igsuon diha sa tanang kaputli. Sa ato pa, kung adunay batan-ong babae, kung magtambag ka, kinahanglan uban sa
tanan nga kaputli. Sa pure nga kasing-kasing, kung unsa ang imong tumong, dili sa mga negatibo nga kahimtang. O gani, usa nga advice sa matag usa kanato, kung adunay batan-ong babae nga maligas diya sa sala, ubasin kinahanglan nimo tambagan, dili maayo kung mag-inusara ra ka, ikaw nga lalaki, ikaw nga pangulo o alagad, kung naa kay asawa, uban na siya. O kung wala ang imong asawa, basin aduna kay kauban nga duha o tulo, likay ang one-on-one nga pagsulti o pagtambag diya sa batan-ong babae para makalikay kita sa posible nga sala nga mahitabo. O gani kung atong makita dinhi, usa nga pagpahimangno, kung mubisita kita, kinahanglan nga diha sa tanang kaputli. Pure nga tumong, nga walay lain nga gahuna-hunaon, kung dili ang pagbakod, pagtambag ug pagdasig. Sa ato pa, balik ko nato kini nga bersikulo nga atong gibasa. Ang mga lalaking gulang, kung bakuron sila gikan sa pagpakasala, kinahanglan nga dili sila kasab-an, apan tambagan sila ingon nga amahan, uban sa pagtahod o sa gugma, sa paghuna-huna nga ako ning amahan, ug dili ko mutugot nga madaot ang iyang ginhawa o kasing-kasing para dinhi sa akua. Mo'y maayo nga kahimtang ug itudlo ni Pablo diya kang Timoteo, ug maayo usab nga atong ikinaiya kung pananglitan mo bisita kita ug pananglitan kung mubakod kita sa mga lalaking gulang nga taas og edad kanato, isipon nato nga ato silang amahan. Gatudluan kita sa pulong sa Dios nga kinahanglan tahuro nato ang atong mga ginikanan ug ang atong mga katigulangan. Busa kung naatay istoryahan nga mga lalaking gulang, tahuro nato sama sa atong pagtahod sa atong kaugalingong amahan. Maoy ikinaiya, buhato nato sulod sa atong iglesia para nga makita diha ang gugma ug mabakod nato sila. Ampingi ang iyang kasing-kasing ug ayom-ayom siya aron malipay siya nga imo siyang gatabangan ug mutuo sa imong tambag ug tudlo. Mo'y usa dili lugar sa huna-huna nga labaw ko, pangulo ko, ako ni nga papel ug imong huna-hunaon nga dili nimo mapansin kining gisgutan nga isipa nga imo siyang amahan. Mga igsuon, kinahanglan nga dili nato singhagan ang lalaking gulang. Dili nato kasab-an, dili nato pakaulawan, dili nato pasakitan, apan pinaagi sa pagkalumo. Bakuro nato aron mapuno ang iyang kinabuhi sa mga panalangin nga gikan sa Dios nga giagi niya dinhi kanato. Basin giisip niya nga maayo ang iyang gabuhaton ug wala siya makasabot nga sala di ay kadto ang iyang gibuhat. Basin ang iyang gibuhat mga tuo-tuo kadto nga nahibilin gikan sa wala pa siya kaluwas. Busa kinahanglan nga sukit-sukiton usa siya kung ngano iya tang gabuhaton. Sama sa akong gisgutan ganina nga kumuadto ka sa igsuon nga naliga sa sala, dili sa mahinukmanon niya kasing-kasing, kung dili gapangandoy sa pagbakod kaniya. Tabangan nato ang atong mga igsuong mga lalaking gulang sa paglakaw uban kang Hesus. Mao ang atong punto o tumong para niini nga kahimtang. Dawi ang mga batan-ong lalaki, unsa ang gitudlo ni Pablo para kang Timoteo. Ang mga batan-ong lalaki kung ato silang bakuron o tudluan, isipon nato sila nga mga igsuon, mga kapatas ra, ug istoryahan sila uban sa pagrespeto aron mabati nila ang atong gugma ug ang atong tuyo sa paglig-on kanila diha sa pagtuo aron dili sila mapukan sa sala. Igugmaa ang mga batan-ong lalaki ingon nga mga manghod. Mao'y gusto ni Pablo nga ikinabuhi ni Timoteo kung mao'y iyang buhaton kung panahon nga motambag siya. Tanang panahon, kung naay igsuon nga atong bakuron o himatngunon o tambagan, kinahanglan nga gikan kini sa mapaubsanong kasing-kasing aron maklaro pag-ayo nga pulos maayo ang atong tuyo kanila.
dili dautan. Tabangan nato ang atong mga igsuong batanong lalaki kung maanaa sila sa sala, aron mabakod sila ug aron dili sila mapandol ngadto sa naghinubranan nga mga sala niining kalibutana. Mo'y tudlo ni Pablo ug maayo kaayo nga atong buhaton usab diha sa iglesia. Dawi sa mga babaeng gulang. Unsa ang gusto ni Pablo nga atong buhaton ug siguro mao usab ang gusto sa Dios nga atong buhaton sa iglesia. Ang mga babaeng gulang kung ato silang bakuron o tambagan, isipon nato sila nga mga inahan. Isipon nato sila nga mga inahan. Usahay mapandul sa sala ang atong igsuon nga mga babaeng gulang. Busa ato silang higugmaon pinaagi sa pag-adto kanila ug pagbakod kanila gikan sa ilang sala. O mga igsuon abi ninyo malipay gid sila pag-ayo kun naay moadto kanila ug magtudlo kanila aron matabangan sila sa pagsugakod sa ilang mga problema ug sa paghatag kanila og mga pahimangno ug mga pamaagi para nga makalikay sila. Tahuro nato ang mga babaeng gulang kung ato silang istoryahan. Dili nato sila pasakitan sama sa mga lalaking gulang. Dili nato sila singhagan, dili sila pakaulawan. Apan isipon nato sila nga mga inahan. Uban sa pagkalumo ato silang tabangan sa paglakaw sa kagawasan nga naato diha kang Kristo ug dili sa mga gapos niining kalibutan. Mga igsuon, kung ato kining buhaton siguro nga malipay gid sila pag-ayo. Kasagara, mao ang mga igsuong babae ang kinahanglang magtudlo ug magtambag sa kauban nilang mga babae. Siguro nga mo'y kay tabo sa matag iglesia. Apan kung lalaki ka, kung lalaki ang makigistorya sa babae nga nakasala, kinahanglan ubanon niya ang iyang asawa o igsuon niya babae. Kini ang insakto nga gabuhaton aron makalikay kita sa mga laang nga posible. Kung dili nato mabantayan, na mahiadto kita sa kalautan. Dawbi ang mga batanong babae, mga dalaga, unsa ang atong pag-isip o pagtagad sa ila kung panahon nga makasala sila. Ang mga batanong babae o mga dalaga kung tudluan o tambagan, isipon sila nga mga manghod. Mga manghod diya sa pagtuo. Kasagara, mo'y magdasig kanila ang mga igsuon nilang mga babae diya sa pagtuo. Kasagara mo'y kahitabo kung pananglitan na ay makasala. Sama sa mga babae sa iglesia nga magulang sa pagtuo, nga gagiyahan sa amahan, mao'y gadasig kanila. Dili maayo kung manudlo o magtambag ang lalaki sa batanong babae nga silara. Pahimangno kini, kay galikay man kita sa sala. Apan kung ugaling lalaki ang magtambag sa batanong babae, kinahanglan nga ubanon niya ang iyang asawa ug mutabang ang iyang asawa sa pag-istorya nga silang duha. Gaapaso nato ang pagkahingpit ug ang pagkabalaan ug maglikay gid kita sa mga laang ni Satanas nga basin mo'y dala niya mopildi kanato. Kung naay managtiayon nga gadasig sa batanong babae o dalaga, kinahanglan nga tagdon nila isip manghud nga babae ug ampingan ang iyang kasing-kasing uban sa tanang kahingpit. Dili sa mahinukmanon niya kasing-kasing nga kung mobisita lugar kita, umuadto kanila murag daan nato sila gahukman. Kung dili atong ikinaiya ang mapausanon nga kasing-kasing uban sa gugma. Sa ato pa, gusto sa Ginoo nga magbinakuray kita. Kung aduna kanatoy mahulog ngadto sa sala, kinahanglan nga atong bakuron ug makatindog balik sa pagsunod diha kang Hesus. Ang tuyo sa pagbinakuray aron makaghinigugmaay kita ug makatinabangay sa usa ug usa sa pagsunod kang Hesus inubanan sa malumo ug mapaubsanon nga mga kasing-kasing nga gatuo gasunod para lang kang Hesus, para nga sa atong mga kinabuhi makaabot kita sa pinising lain nga galahutay sa pagtuman ug pagtuo kang Hesus. Mga igsuon, mao kini ang atong tema, ang mahitungod sa pinamilyang pagbinakuray. Ug siguro
mapanalanginan ang kada usa kanato nga mao di ay tumong nganong kinahanglan niya bakuro nato ang atong mga igsoon para nga walay bisan usa nga masalaag ug mawala gikan sa pagsunod kang Hesus. Ug para sa atong pagtapos naa kitay memory verse para sa atong gisgutan karon diya sa mga buhat kapitulo 20 bersikulo 20 nga pipila na ka panahon ang atong pagtuuna niini may tungod sa gibuhat ni Pablo sa iyang pagmisyon dito sa Efeso. Matod pa niya, wala nako pakyasa ang pagsulti kaninyo sa bisan unsa nga makaayo. Bisan unsa nga makaayo, ug nagtudlo kaninyo diha sa kadaghanan ug diha sa inyong kabalayan. Mga igsoon, si Pablo ang tanan niya nga gibuhat adlaw ug sa gabii gigamit niya para sa mga igsoon ug sa tanang mga higayon. Wala gid siya mupakya sa pagtudlo kanila. Sa tanang butang nga makaayo, bisan diha sa adlaw sa panagsimba, o bisan diha sa ilang mga kabalayan, giadtuan niya. Kay ang tumong niya, mabakod niya o makapadayon sa pagsunod diha sa Ginoo. Unta, diha sa anyong mga balay, mabasa ninyo kini pagbalik ug mahimo nga prinsipyo. Kung ikaw alagad, pangulo, usa ka tumutuo, membro sa iglesia, buhata kini para nga makita ang gugma sa matag usa. Mga igsoon, salamat ug maayong adlaw.